Hola, mi nombre es Reni El Chinito, businessman de Salaan. Malipayang adlaw! Ako si Binibining Grace, ang sweet girl sa Mala. Assalamualaikum. Ako Hiben. Inusog hansaman sinsang gali. So, amo el sudor y del sacrificio. No hay pesado na un gente si el un ente perseguido na vida. Nagpuyo si Aling Nena, usa ka 50 anyos nga inahan nga nagpadako sa iyahang tulo ka mga anak. Sukad nga namatay ang iyahang bana. Lisod ang kinabuhi para kay Aling Nena. Kada buntag, mubangon siya sayo sa kadlawon aron mamaligya og gulay sa merkado. Ug sa hapon usab maglabas siya alang sa mga silingan. Usa ka adlaw, namatikdan ni Aling Nena nga hapit na ang deadline sa baryanan sa tuition sa iyahang kamagulangan nga anak nga si Carlo. Si Carlo nag-eskwela sa kolehiyo ug nagdanggo nga mahimong maestro puhon. Apan, usa ka dakong problema ang miabot. Kulang ang ilahang ipon para sa tuition. Ma, kung kulang man gani ang atuang kwarta, andam ko nga muondang sa eskwela sa karon. Mangita kog trabaho aron makatigom. Apan, si Aling Nena dali nga mitubag. Anak, dili na ako tugutan nga mas sayang ang imuhang mga pangandoy. Ako na ang bahala. Pagkasunod adlaw, si Aling Nena nagdesisyon nga ibaligya ang iyahang labing bilihon nga butang ang iyahang singsing sa kasal. Ang katapusang handumanan gikan sa iyahang bana. Sakit para kaniya ang pagbulag niini. Apan, nasabtan niya nga mas importante ang kaugmaon sa iyahang anak. Sa katapusan, nagbarya ni Aling Nena ang tuition ni Carlo. Nagpadayon siya sa pag-eskwela ug bisan sa mga kalisod, nakagraduate siya nga usa ka maestro. Sa adlaw sa iyang graduation, gihagkan ni Carlo si Aling Nena ug miingon, "Ma, dili na ako makabot kini nga kalampusan kung wala ka. Ang imong sakripisyo mao ang akong labing dako nga inspirasyon." Si Aling Nena misan-ag ang iyahang pahyom, puno sa garbo. Sa iyahang kasing-kasing, nasayod siya nga ang tanan niyang kalisod ug sakripisyo, takos og sulundon. Tugod-tugod. Bang tiluon mo, kumatawa. Bang sampakon mo, makuyag pa. Uno ini. Sambong alun hadagat. Daran hagitong sinpag katawahan sa di mo kakitaan. Nagkakatawa day sab. Uno ini. Sambong ipon.